Sa spotlight rong buntaga atong ililahon kining magtiayon ug ilang tibok pamilya makapuso nga dunay paborito nga pastime rong panahona ug nahimo sang additional income alang kanila pagama og maanidot kay mga paper roses. Makauban ta karong buntaga sa programa Mr. Rayden ug iyang Mrs. si Ma'am Joy Bathan. Good morning, Mr. and Mrs. Bathan. Welcome to GMA Regional TV Live. Good morning. Daghang salamat sa pag-uban kanamo Sir Rayden, Ma'am Joy. Kumusta man sab ang inyong pagbuhat nini mga paper roses? Daghang nalipay niya, mas malipay sa mga nakapalipay kong tao nga mukadawat og flower na. Unsa may nakapatukmod ninyo, sir, sa paggama niini karong panahona og diin nakakaton ining pagbuhat og paper roses? Kuan kanang usa ko sa kanang music teacher ba. Nya apektado man karon sa pandemic kini nga walay face to face nya kan plus mga nagluya kay wala lagi trabaho ana then akong gibuhat sa akong mga kauban nagbuhat ko mga paper roses mga ba santag sa lang kabok ako gihatag sa ila at least kanang ma-happy sila makakita sa flower ba kay daghan man kong free time na kay mga trabaho then daghan mga nakakita then mao to magpabuhat sila kay ganahan sa silang mo share sa uban na malipay pod. Ma'am Joy, pila man inyong ma-produce nga mga roses kada adlaw og pila ka oras man sad inyong tinrabaho ini ma'am? Estimate mga 8 hours, makahumanik mga 200 plus. 200 plus ka mga roses. Siri, unsa may mga struggles o doon na may mga kalisdanan ni inyong naagian sa paggama ini? Ang struggle gyud kay puhunan kay giordiran bitaw mi og daghan kayo. Nya wala mi ikapalit ba di mao to sa struggle din. Ako sa pod ang pag-deliver sa ba kay ganahan man gumig ka ng kamigit ang mangunay pag-deliver kay ang kalipay sa customer nga makita namo dili kabayaran ba. Ang usa sa struggle kada yung mag-uwan kay magmotor man mi nya paper man. Sir Ray og Ma'am Joy, pwede ba magpatudlo ninyo basic lang sa pagbuhat ining paper roses? Okay. Primero yun, para mas pindot, colorful, mo ni gamit yung mga construction paper yung nani. Kunya, kay, wa may kumpas na dako, para lang yun, mas lingaw, mga tulad duha lang gani, ang among hatog pattern, taboon, sa rice cooker. Kunya, magpurma lang circle, ani. Circle, kung mag-circle, ikat ang circle. Ting, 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 sundon lang to ang pattern ba? Ani? Naroon man sa YouTube pero mas nindot sa itong gimabuhat. Ikaw man sa ato circle, kaning spiral. Makita ra? Ani spiral, spiral, spiral. Ano lagi? Okay. Pagkaman sa spiral, i-kuan na ni siya, i-roll na ni siya, kanang tuyokon lang. Pero kung bag-o pa, lisod sa pagtuyok, kay kinahanglan maggaan ni mong kamot ba. Kay kung bugat og kamot, dugay yung mahuman. Yan, kay medyo anda naman, pwede na lang yungan, o sa diha, ano ba. Ani, tuyok lang, sige tuyok, hangtod maabot, pero simple ang pagtuyok, pero mas lisod yun siya, basta first timer or di makamao. Then after, ingani na niya, ibutangan na mo glue among i-glugan kay para gi mo pilit gani. Among buhian mo gamay i-release inyo na siya magporma na siya og mura na siya yung buwa. Nya butangan na pilit din Pili siya para magic. Pilit. Okay, pag human niya pilit so mao na ni naporma na siya ang badge man ni siya. Pag human dahon na sad ang haton. Para sa dahon, magunting ang dahon. Ginagmay lang dahon. Okay? Dahon. Formal dahon. Okay. Pagkaman sa dahon, magkuha na sa taog ka ng yung stem niya, kaning stick niya, para lang yun mas dali. Ang gigamit na mo, kanaging siliko po para mahalinan po itong namuhatay anipod ba. Tutug naman, iatat siya din sa luyo. Ano na siya? Ang pag inikauga na niya, so dili na siya mobitay, then sunod na yun ang iyang dahon. Naman sa dahon,
Rose na magic. Pagkanindot, kapanaminan ang istorya ni sa pamilyang Batahan. Alright, to close this, Sir Ray, Ma'am Joy, mensahe ninyo sa atong mga viewers, mga kapuso na ato Rumbuntaga. Bisan unsa kagamay sa butang, pasampuan na ginato nya sample preyani matawag na mag siya og negosyo. Di lang kita magunahuna sa ginansya kung ginegosyo na hisgutan. Kay kung maghisgot kita ginansya, nya dili ta ka ginansya so down kita. So ang gibutang ginamo sa among mind, kung unsay among buhaton, kung unsay among ma-produce, makapahappy ni ngadto sa laing tao. So thank you so much for joining us ug pagpaambit sa istorya sa inyong pamilya. Batahan family, mga kapuso, si Sir Ray ug si Ma'am Joy. Salamat sa pag-uban kanamo. Thank you. Paper roses.